Ra. Baka pwede mo yung mans. Man, men. Men gani. Daghan ang man. Sarap. Ang woman. Sa women. Han. Dapat lang. Mabungahong kagabhion mga igsoon, pasensya na mo ganina nawa atong live kay ning blackout ug kalit no ning burnout. So ning balik naman siya, so padayon gyapon ta bisag alas 9 na no. Ang importante makapamalandong tas pulong sa Ginoo mga igsoon bisan medyo lawom ng kagabhion, okay pa ni. Musta mo da igsoon, pasensya na ganinang adlawan wala ta ingon nga naka-live you know. Ay nag-live ganina sa morning kay speaker ko igsoon sa event no sa school. So naay gathering niya ako ilang speaker. Maorto siya tong live niya, wala na ko kabalik kay init kay mura pug nangaluya mi ba. No, so praise God kay tonight gitagaan tag higayon igsoon nga mag-live. And as always igsoon ako sa ning i-share ang live na to. Kamusta da igsoon pag-share na? Kumusta no? Ako nagampo kanunay nga naamos maayong kahimtang, naamos maayong panglawas, gitagbo sa Ginoo yung mga panginhanglan ug labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Amen. So mao ginawong pagampo mga igsoon. So again, ako sa ni-share ang live na to sa akong account. Okay, done sharing. Praise God. Okay, so this time we have 44 viewers. And ako rin i-shout out ang 183,000 followers o mabungahong Kristohanon. And thank you so much to ng mga subscriber ani nga page. To all of the subscribers ani nga page, salamat kayo. Mga followers, mga star senders na yung mga nag-send og stars sa atong mga reels, sa atong mga short videos, thank you kay mga igsoon. Prayer gyud ato ang ikabalos kanunay na no. And also sa atong mga avid listeners and avid viewers diha no, mabungahong kagabhion ninyong tanan. And so wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, ang link nasa caption ni nga live mga igsoon no. And shout out this tanang mga OFW. Sa tanan nga mga seafarer diha no, mga seaman nga nagtan-aw, maayong pagtan-aw mga igso no, mabungahong adlaw natong tanan. Tanan sad nga naka-permanent resident na sa dapit kung asa karon nga nasod naka-permanent resident, shout out mga kaigsuonan. Watching from Noknokan, Talibon, Bohol, Brother Edison Paden Belleza. So, permanente mo yung tanaw. No? Watching from Southern Lady Michael G. Simugan. Praise God. And this time we have 62 viewers. So, ako din shoutout ng mga piniriso diha. Kanunay mo nas kung dughan, kabalo na mo no. Tanang mga piniriso sa gamay or dako nga prisuhan. Shoutout ninyong tanan no. And kuansad ako lang ni i-general mga igsoon, i-generalize lang nako ni tanang mga piniriso kay di na ko i-mention ang ngalan sa jail tungod kay medyo lawom ng gabi no para magdali ta ba. And ako din shout out ang tanang mga nagtan-aw karon di mga jail officer, tanang mga warden, mga higala na to sa Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Coast Guard, mga security guard nga nag-duty karon no, mga followers na to no. And then tanang mga higala na to sa Bureau of Fire Protection, okay, shout out. And of course tanang kapulisan, Luzon, Visayas and Mindanao, shout out
Campus Menia, Cebu, aring Tagbilaran City, sa Moa, Igsoon, sa Barracks. And tanang mga amigo na ko nga hepe, o ako sang shoutout ang hepe na Modris Clarin Police Station. Ganina dito ko kay, dito man ko mura ko, ning report ba, ning hapit ko dito kay, nagdala sad ko mga police intern Igsoon. Kay, kita mo sa akong i-post kay speaker ko ganina sa Baiso Clarin, sa naa sila'y gathering, no? Sa mga non-Catholics ba, ni ako lang ikuha nga speaker. So, mauna nga, nag-uban ko mga police intern. Okay? So, shout out na ako si Pastor Brad Jimwell, pilido ni mo Brad? Pastor Brad Jimwell, sa man to, La Paz. O si Brad Jomar, Brad, long live ka nun iban sa grasya sa Ginoo. And ako din shout out ng mga Brad na ko around the world, to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo. Okay? Shout out ninyong tanan, mga Igsoon Seya, Skeptron in Arms, and wako lang balik-balik Igsoon, long live uban sa grasya sa Ginoo. Aside from that, nga magsigit-singgit og long live, aron sigurado nga mahabang buhay kapatid. Aron sigurado nga mutaas atong kinabuhi, ipataas na to ang Dios nga buhi, kay siya ang tinubdan sa kinabuhi. Amen. He is the way, the truth, and the life. Okay? Ang life, He is the key. Okay? Siyang Yahweh sa life extension. So, sige tagsinggit og long live yan. Di na ito ipataas ang Ginoo. Short live na. Amen. Ana na siya. Shout out to Sister Marie Magsayo. Good evening sa Digsoon. So, this time we have 100 plus viewers. Okay? So, let's start to pray. Kay medyo lawom ng gabi mga Igsoon. Diri tas gawas, no? Kay at tapos maiba na po ba sige tagsuda tong kwarto diri na sa dako lugar ba dako. Okay, let's pray. Burnout dira brother. O ganina yung burnout, brad. Yeah. Mabita tong si HK nakahuna-huna din mi og kahuna din og gamayng video ba mao to siya kay burnout. Yeah. Mo tong naputol ganina, brad, niya balik ra pod. No, praise God. So, let's pray. Hallelujah. Atong i-welcome ang presence ni Lord Igsoon. Kay kung na balik-balik, kung wala siya, wala sad ta, wala tay mahimo. Kung wala siya Igsoon, dili na to matugkad ang iyang pulong karon. Algusar Salilong Rizaljo. Shout out. Okay. Algusar Salilong Rizaljo. Okay. Thank you, brother. Shout out ni mo diha. Okay. Hello, mayong gabi, Pastor Jim. Talagsa na lang jud ko makatanaw sa live ni Pastor tungod sa kabisihon. Okay. Okay. From Jeneline Celestial Ditchos. Okay. Praise God. So, let's pray mga Igsoon. Okay. Since sobra na po ta 100 plus. Okay. 100 plus na sadta. I mean. Okay. So, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you've given to us tonight. Salamat Ginoo sa laing higayon, laing panahon, laing tsansa nga imong gihata, gitugot kanamo aron mamalandong na usab kami sa imong balaang pulong Ginoo. But before that, before we proceed, please search our hearts, Lord God. Susiha mong kasing-kasing Ginoo, susiha mong nahuna mong pagbati, susiha Ginoo ang kinasuluran namo. Kung nakay makitaan mga butang wala ka nalipay, kuwaa kini pasaylua kami Ginoo. Himo aming takos mamati sa imong pulong, himo aming angayan mamalandong sa imong pulong, kay ang imong pulong balaan kini kaayo Ginoo. Nagingon ka sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word mismo was God. Ikaw kini ang among gisgutan. So Lord God, limpyuhi among kasing-kasing aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga mga ibubo kanamo. Samtang mamati kami sa pulong ni Taknas kagabiyon, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, labaw tanan, anda musunod sa imong pulong Ginoo. Kay ang panalangin na sa pagsunod, dili igo lamang ang maminaw Ginoo. Dili igo lamang ang magpatalinghog, panipalapos lamang sa pikas dunggan. But Lord God, let it be nga naa mi kasing-kasing masinugtanon karong kagabion na sa imong pulong. Tagay usab kami kaalam nga langit nun Ginoo, ramong matugkad imong mensahe. Lord God, ikaw lamang among giisa. Wala mi nagdala og relihiyon. Wala mi nagpasidungog og pastor og simbahan og pundok. But we lift up only the name of Jesus Christ tonight. So Lord God, gituboy kanamo nining taknaa. Panalangini tanang viewers karon Ginoo. Kutob sa makakita, makadungog, makatanaw, bisan asa mo abot ni nga live, Lord God.
ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap. Ang lihok sa Espiritu Santo, ipabati ka na mo, Lord God. And Holy Spirit, let your will be done. Mamuhat ka. This is your moment. Nabiling panahon, Amahan, na mong itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So, we have 130 plus viewers this time. Shout out, Sister Marsweet Isales, the lovely wife of Brother Jomar, akong brad. Okay, yang gimension, yang auntie o Sarah Barwil. Shout out dia. Praise God. So, let's start. Okay, our topic for tonight, mga kaigsonan, is about pag-antos. Di ba nga to ang gibutang diha sa to ang caption is pag-antos nga naay purpose. Okay? Pag-antos with a purpose. Amen? Because the truth is this, sometimes i-allow sa Diyos ang mga pag-antos kay na siya'y purpose. Nga, of course, maayo. Wala may itugot ang Ginoong makadaot igsoon. It's okay? Dali sa HKB, naputol ta ganina. Okay. Say hi. Hi. Ano? Asa mo ka? Okay, so again, our topic for tonight is about pag-antos. Okay? Our team, pag-antos, nga naay purpose. Nindot kayo ng pag-antos. So, shout out daw sa akong manghod, si Sam. Tawag-taod na wala gakita. Ang ano man, di mo magdungag simba, Brad? Di mo magdungan og time? So, akong shout out karon si George, Sam, akong igsoon ni nas Cagayan. Klaro, on duty na siya karon nga time. Watching from Butuan City, Marian Sialana Dilema Budumo. Okay. Chat Pastor from Digos City, Giancarlo Matis. May gabi isad, Brother Jerry, Opong Moda. Let's start. Kilawam ng gabi zone. Padung na, matulog na sila. Okay? Ganina rin tani sila matulog, pero kuan man ko ganina, ning burn out ba? Okay? 144 viewers studies na. Shout out, Brother Restauro of Davao City. May gabi isa, Brad. Second service ko. Okay. Per service na sila, Brad. Sila si Sam. Okay. And shout out to Brad Michael Mirigmen. Okay. Lunglib, brother. Lunglib. Abad sa gracias, Ginoo. Pastor Ngita, kog simbahan na dool, asa man kadapita igsoon. Shout out to Brad Sir, a good friend of mine, police officer from Davao, Sir Rugia Bergonzado, watching here in Davao City. God bless, sir. God bless. Nasong prayer na ko. Good evening, Pastor James. Good evening, Sad. Bisa man igsoong Fulgencio Arcela Lato G. Okay. Shout out from Dohale, from An Waye. Okay. Praise God. So, shout out tayo bahay ni Kuya. Okay, God bless. Mga brad na ko diya. Pastor, na ako pangutana, ngano gaaway mangyud ang mga Kristiyano nga usara man unta gisimba. Sila ra po'y makatubagan na igsoon, kay di man ko mangaway. Sila ra katubagan na, brad, tungod sa mga magbikil sa mga doktrina, prinsipyo. Pero ako, di ko mapatulan na. No? Ako mo respeto ko og mga prinsipyo sa ubang tao. Sila na rin, nagaway-away, ay di ko mo-appeal. Basta ako, abante ko rin, daghang mga kriminal, brad, nadas kadalanan karon, na daghang mga adik-adik da, mauna akong giatubang ron, mga piniriso, wakayo kung nagtanaw ng mga conflict diha, kay makadistract na sa atong ministry. So, ilahapon na basta ako, I choose peace, no? Kalinaw niya akong kanunay. Shout out from Cebu, Brother Rapi Arnado Mauro. Shout out from Pastor from Valenzuela City, Jesse Iligan. Okay. Good evening, Pastor Phil Chris Ripueles. Okay. 152 views. Anyway, before we start, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. Taga Bohol ko, sister. Phoebe Lane Abela. Taga Cebu ka? So, ningita kag simbahan adto sa Kanipaan Puok Talisay. Naay diha. Naay mga brad na ko diha. Kanipaan Puok Talisay. Sister, kung nangita kag simbahan, maorasad na ang ako ang i-recommend. Salamat kay Pastor. God bless the whole family mo, Brad Pass. Okay, God bless you more, sir. Watching from Saudi Arabia. Kitsa man Sister Elizabeth Kapaw. Abi kog si. Okay.
Familiar mo, okay? Watching from Nela, Debena Guial. One of our subscribers, J.Ann Roselo. Thanks God, nagka-timing ko karon. Mamati sa pulong sa Ginoo. Salamat pod, Pastor. Sorry. Oy, bahay sa kuya. Ako, Brad Boy Sokino. Okay. Shout out there, Brad Boy Sokino. Okay, from Brad Jomar, og nako sa Lungle, bro. Padayon lang mutanaw dira sa bahay ni kuya. Okay, let's start. So, nga to ang verse, igsoon. Our text for tonight, sinulat ni Haring Solomon. Okay? Sa panultihon 20:30, nag-ingon diri mga igsoon. Again, sinulat ni siya sa usa ka maalamon nga hari. Okay? Si Haring Solomon nga anak ni David. Ingon siya sa panultihon, Kapitulo 20, versikulo 30. Usahay, kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Mao na ni, mapait pag-antos. Mao ni atong topic karon. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Again, akong balikon, Igson. Ingon si Solomon sa panultihon 20, 30. Panultihon, Kapitulo 20, versikulo 30, nag-ingon diri, ang balang kasulatan. Usahay, kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So tonight before we sleep, Igso, giremind ta ni Lord sa iyang minsayang pulong about aning mapait nga kasinatian, no? Nay word din nga atong nadungog ganina nga mapait nga kasinatian. So mapait, Igsoon, is another term og pag-antos. Kasakit, Igsoon. Amen. So, niingon diha mga igsoon si Solomon, usay makatilaw ta og mapait nga kasinatian, usa pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Now, sometimes sa atong kinabuhi, igsoon, naagyo'y mga senaryo, naay mga sitwasyon nga itugot sa Ginoo, kanang gitawag og lisod, pait nga sitwasyon. Kanang sitwasyon, igsoon, nga masakitan kag maayo, igsoon. Kanang matandog jud ka, igsoon. Sometimes itugot na ni Lord. Ngano man, itugot ni Lord nga mag-antos ta, usahay, igsoon. Kay ngano man, aron daw kuno magbag-o na ta sa atong pamatasan. Because sometimes, naay mga tao, igsoon, nga magpabungol-bungol, gitawag sa Ginoo. Naay mga tao, igsoon, nga makadungog og pulong sa Ginoo, ididma lang. Naay makadungog og mga warning gikan sa pulong sa Ginoo, ididma lang. Makadungog sila og mga pagdasig sa ilang mga igsoon, ay ididma lang. Ay lagi basti maon kabaw na ko sa akong gibuhat mao na, no. So ididma lang nila, igsoon, ang mga pahimangno, ang mga correction, no. Ila lang ang mga warning, ila lang ididma. Mao nang sometimes i-allow ni Lord ang gitawag og mapait nga kasinatian. Mao ni ang pag-antos kay naa siya purpose. Ug ang iyang purpose aron magbag-o dato sa atong pamatasan. Magbag-o means mo balik tas Ginoo. Okay? Mo desisyon ta nga atong klaruhon atong relasyon sa Ginoo. Kung nikang atong relasyon sa Ginoo mga igsoon, atong balikon, atong i-renew, atong i-refresh ang atong first love ni Lord, atong balikon. Mao na nga kinahanglan ning gitawag og mapait nga kasinatian. Kay kung walay mapait nga kasinatian, usay kung walay pag-antos, igsoon, dili ta kaamgo. Usay kung wala ta sa sitwasyon nga sakit na gyud kaayo, dili ta mo sangpit o Ginoo. Amen. Usay igsoon kung hayahay ra ta kanunay, igsoon, di ta magtagad-tagad sa Ginoo. Ididma lang nato ang tawag sa Ginoo. Bisag naa kay talent, na kay hiya sa paras, kay mayaan unta sa Ginoo, apan dili ka wa kay gana magpagamit. Pero sa panahon nga na kay problema, sa panahon nga dalhon ka sa Ginoo, sa pait kayo, sakit kayo, grabing pag-antos, diha nga tayo makaamgo, ma-realize nimo, gitawag man day ko nimo Lord, no? Gisugo man day ko nimo Ginoo. Gipili man day ko nimo Ginoo. Dugay ram day kong gipadayga nimo Lord, nga mao ni akong buhaton. Imo man day kong gipadamgo ani, ako yung na-feel ang imong conviction nga mao ni akong angay buhaton pero nagpabungol-bungol ko. Amen. Mao na usay igsoon itugot ni Lord ni sakit kay nga kahimtang. Sakit kaay nga sitwasyon aron maka pamalandong ta. No? Aron mo balik ta sa Ginoo. Aron mo tubag ta sa tawag sa Ginoo mga igsoon, no? Mao ni giingon akong balikon igsoon pag-antos nga naay purpose. Sama ng akong mga brad, akong mga barkada, akong mga kaila, igsoon. Nanggawas na rin sa prisuhan, nga nangalagad sa Ginoo. Dito sila nakaamgo, samtang nasuod sila sa prisuhan.
Sa sulod sa prisuhan, maglisod sila katulog, igsuon, takilid, musabod o gamay, dali ra kamata. Dagang mga luha na usik, yan, bisita ko nila, ningwali ko nila igsuon. Grasya sa Ginoo, nakaamgo sila. Nga na, bitaw. So, naay mga sitwasyon usahay nga unexpected, nga sakit kaayo, pero nagdala ng mensahe, timan na igsuon. Naay mga sitwasyon, pag-antos, nga grabing sakita. Wala na kakabalog unsa imong buhaton kay grabe ka sakit sa imong kasinatian. Grabe sa kasakit sa imong gibati igsuon. Pero kana dayong grabing pag-antos nga imong nasinati karon, nagdala day nagmensahe. Tungod kay dugay ram day po kang gitawag sa Ginoo. Dugay ra nanuktok si Lord, anak, paggamit nako. Anak, klaruha ang imong relasyon nako. Klaruha ang imong seryosuha imong relasyon nako. Busy naman ka kay ka sa eskwela, busy naman kay ka sa trabaho, busy na kay ka sa negosyo, wala na kay panahon na ako, nak. Yes, dako kag income, dako kag natigom, pero unsaon man nimong kwarta, nga dili man na kapalit o kinabuhing walay katapusan. Unsaon man imong milyon-milyon sa bank account, kay grabe nimong paningkamot, pero di man na kapalit og kaluwasan. Mao nang hinungdan igsuon itugot sa Ginoo say mabangkrap ta, makasugat ta grabing problema, grabing balatian igsuon, pag-antos nganuman aron makahinumdum tas Ginoo. Because the truth is this, sometimes kung naata sa mga hayahay nga situation, sometimes we forget God and His what He's doing sa atong kinabuhi before, kung unsa iyang mga blessing, kung unsa ang iyang mga kaibulungang butang, gibuhat nato makalimot ta. Kung natas karuhay, kung natas kayahay, natas dagang kwarta, natas kabusog, kanunay, pirmi naay bugas, pirmi naay palit og sudan. Apan sa panahon nga natas kawalad-on krisis, kalisod, igsuon. Usahay mauna hinungdan nga makahinumdum tas Ginoo. That is why i-allow ni Lord ang gitawag og muna yung gingon ni Solomon, igsoon nga. Gingon niya, yung term is, usay kinanglan, makatilaw kita og mapait, no? Mapait nga kasinatian. Di ni basta-basta, igsoon. Pait kay ni. Lisod, sakit, igsoon. Aron magbago ta. Aron katong imong mga nangadungog nga mga mensahe mo response ka. Kay usahay, igsoon kaning tao nga nagmata, nadaan, lisod na siya pukawon. What I mean is that kaning usay kaning mga tao nga nanabitaw nanay kanang nahibawaan sa kamatuoran, balisod na sila walihan, ikaw may walihag balik ana igsoon. Mao nga na sometimes si Lord mo intervene tungod kay gihigugma ta sa Ginoo. Sometimes i-allow ni Lord ang tumang kasakit, ang dako kayong problema nga grabe nga hagit nga hait kay nga maipit kag maayo. Amen. Nga kanang pait jud kayo nga kasinatian. Tumang pag-antos itugot sa Ginoo para wa kay choice. Parehan ako. Kung wa pa ko nabuang og Cebu igsoon, kung wala pa ko nag-istorya og kahoy, kung wala pa ko giingnan lang i-rehab ka, kung wala pa ko nag-istorya og saging, mahugan ni Jimelina, tangkong, ako ra usa, madlo ko sa akong anino. No, madlo ko, makurat-kuratan ko sa akong lihok igsoon. Kung wa pa ko nakasinati ingana nga murag na drug overdose ko nga misaka akong kabuhi ni abot sa utok igsoon, wa ko mo sangpit sa Ginoo. Mao tong sitwasyon igsoon nga naglibog nako, nga lami na kaihikog unsa may angay nako nimbuhaton nga ano man ni. Hangtod mag-istorya mong maestra sa una dili nako kasabot sa leksyon. Kay natandog na akong utok igsoon. Kung wa pa ko nakasinati atong pait kayo ka sitwasyon igsoon. Muduol ka ko sa Ginoo. Do you think muduol ko sa Ginoo? Kani akong topic karon kasinatian ako ni. Usahay di ta kasabot na sitwasyon sa tong kinabuhi nga grabe ka pait. Pero kana siya nga sitwasyon nga pait kayo, naaday dala nga mensahe para nimo. Kay dugay ra kang gitawag sa Ginoo, dugay ra kang gibadlong sa Ginoo nga buwagi na imong karelasyon nga wa ning sibo sa balaang kasulatan. Dugay ra kang gibadlong sa Ginoo sa imong gibuhat, na kay addiction nga sekreto ra walay nakibaw ikaw ra. Na kay gibuhat behind closed door nga wa malipay ang Ginoo, gibadlong ka pero di ka patuo. Na kay gibuhat nga wa kay baw imong banay imong asawa. Pero ang Ginoo, dayag kayong tanan igsoon. That is why usay dalhon ka sa sitwasyon nga sakit kaayo. Pait kaayo sa tanan nga maglibog ka, bisag bright kay ka, wa na kay mahimo. Ngano man. Kay kana day nga sitwasyon nagdalag minsay kay gusto si Lord nga magbag-o ka. Gusto si Lord nga muduol ka sa Ginoo kay wala may laing makapabag-o na to ang Ginoo man. Wala laing makatabang na to igsoon ang Ginoo man, no. Mao na nga sometimes di gyud nakalikayan.
Kung gahi kay tag-ulo, mauna siya mahitabo na to igsoon, no? Na yung mga times nga sakit kayo igsoon, itugot sa Ginoo. Pero nagdala og mensahe. Aron mo balik tas Ginoo. Aron mo tubag tas tawag sa Ginoo. Aron magpagamit na ta sa Ginoo. Aron mo desisyon ta, puro ra ta plano, pero way na itabo. Amen. So di ta angay mabalaka og mag-uol igsoon kung naay nagtan-aw karon diri. If there's anyone right now who are watching this time nga naka sa sitwasyon karon nga pait kaayo, try to evaluate yourself daw igsoon. Kung naka sa sitwasyon karon nga grabe kang lisura, galibog, agunsay angay nimong buhaton. Okay? Try to ask God daw igsoon basin na anay mensahe. Because most of the time, once i-allow ni Lord ning ingani pait kaayo, gusto si Lord makaamgo ka. No? Gusto si Lord igsoon nga mo desisyon na ka. Ako balikon igsoon. Pareha na ako, no? Do you think igsoon muduol ko sa Ginoo kung wa pa ko na sinati atong drug overdose? Kung wa pa ko ingni nila nga i-rehab ko, muduol ka ko sa Ginoo. Mingduol ko sa Ginoo kay wala na ko'y choice. Kay pirting hadlukan ako igsoon, wa ko naglibog na ko, no? Sige na ko kinuktok igsoon hagdanan ko padung na ko musakas taas sao man niya. Hala, lukan wala ko kasabot, no? Mao na igsoon nga mingduol ko sa Ginoo tungod kay wa ko'y choice. Sometimes dalhon ta ni Lord sa ingana nga sitwasyon nga wala tay laing choice kung di ang mo surrender, ang muduol sa Ginoo. Mga lagad niya nga tinud-anay magpagamit niya igsoon. Mao sa nay tabo na ko. Again, mao ni giingon ni Solomon, usahay itugot sa Ginoo ang mapait kaayo or makasinati ta og pait kayo, sakit. Grabe nga pag-antos igsoon. Ngano? Next line. Aron una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. So, mura bitaw og para mabag-o or magbag-o mo decide nga magbag-o. Amen. Mo decide nga motubag sa tawag sa Ginoo. Mo decide nga tinud-on, dili man tinilan ang Ginoo. Amen. Kay usahay igsoon, yes, nangalagad ta sa Ginoo karon pero taphaw lang, no. Simba ta pero simba lang, no. Pero ang Ginoo igsoon dili gusto gingana. Mabito ni ingon siya nga you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul. Amen. Tibuok ang gipangita sa Ginoo. Dili ko lang tibuok 100% nga imong paghigugma sa Ginoo may iyang gipangita igsoon. That is why sometimes God allows testing. Ang Ginoo tugot o grabe nga pag-antos igsoon para imo siyang seryosohon. Tanawan ng mga tao igsoon nga naay problema dagko kayo. Mao nay kasagara, di ba? Pastor, papi-request ko. Brad, pwede ba ko magpaampo? Kabantay mo? Ngano man, naay problema. So, uso kayo ang pagtawag sa Ginoo sa panahon nga problemado ta. Apan sa panahon nga wala tay problema, tagsara ka musangpit sa Ginoo. Musangpit man gani, pero mantinil ra. Pero makita sa Ginoo nga seryoso kay kaniya kung na kay problema. That is why, again, sometimes, i-allow ni Lord ang mga tumang pag-antos, grabing kasakit, pait nga sitwasyon, dakong problema, aron imo siyang seryosohon. Amen. Aron imo siyang tinud-on. Aron magpagamit na kakaniya kay sige ra kag-o. Aron nanapog kay panahon niya kay busy ra ka sa pag-eskwela, trabaho ug negosyo. Busy ra ka kayo mga igsoon sa mga responsibilidad nimo matag adlaw aron mabuhi mo. Nakalimot ka ang tinuod nga mobuhi na to ang Ginoo. Way lain maghatag na tog hayag nga ugma ang Ginoo. Sayang atong paningkamot kung wa ang Ginoo igsoon. Again, that is why sometimes i-allow ni Lord ang dagkong problema. Maglibog ka, bisag bright kayo ka, wala na kakasabot og unsay imong buhaton. Wala kay kabadulngan, wala na kay kaduulan kay ang imong giduulan puro ka na ay baylo. Ang imong best friend gitraidor ka, so wala na kay kaduulan. No? Na ay conflict sa imong mga tao nga duol sa dughan. Sometimes itugot na sa Ginoo ano man aron wala na kay choice. Kundili muduol gyud sa Ginoo. Si Lord ang imong choice. Si Lord ang imuhang daganan nga anuman. Wa na man kay kapadulngan, no? Usahay magudison kita gahi tag ulo. And usahay busy kay ta nga nagbuild sa atong future, nakalimot ta
sa atong Creator. Amen. Busy ra ka kayo ba, no? Mao na nga gining ingani kasakit. Ako igsoon daghang kay kog namentoran nga mga kriminal. Daghang kay kog disciples nga mga ingana kriminal, mga drug dependent, and then ako nabantayan ang ilang turning point kanang naa sila sa prisuhan. Ang ilang turning point kay gibiyaan na silag asawa nga numan kay pirting adika. Gibiyaan na silag bana kay nga numan pirting sugarula. Murag something nga na bitaw. So mao toy turning point nila katong grabing kasakit gibiyag asawa, gibiyag ko ano, gikihan na gipatawag na sa kapitan, gibablatter na kay mauna no. So sometimes itugot na sa Ginoo. No? Kay nga numan aron muduol tas Ginoo. Aron magpagamit tas Ginoo, aron kung gitawag ka sa Ginoo karon isun motubag na ka. Amen. Pag-antos kay naa siya purpose. So, igsoon wala ko kaila ninyo no, wala ko kibaw unsa yung kasinatian karon. And wala ko kibaw kung unsa yung pag-antos karon. Pero nga akong ikasulti ninyo igsoon, kung naaman mo karon sa pag-antos, naanay purpose igsoon. Naay mensahe sa imong sitwasyon karon. Amen. And according to the word of God sa atong gibasa karon, usahay makasinati gyud ta og pait kayo nga kasinatian. Usa pa kita or una pa kita magbag-o. So basin gihuwat kas Ginoo, sometimes igsoon itugot na sa Ginoo kay naglambing lang si Lord. Kay say busy ra kayo ta. Pero sa panahon nga naatas kagipitan, mukapyot man kita sa Ginoo, mao nang si Lord mutugot og ingana. Kay para sa Ginoo, kung maulang ni ang singana na hinungdan or pinakadabes nga paagi para muduol kanako anak, buhaton ko kini. Kung maulang ni ang pinakadabes nga paagi nga ako kang dalhon sa grabing pag-antos aron mo sangpit kanako, buhaton ko no anak kanimo kay gihigugmati ka. Gitawag ko ikaw maunang ako ning buhaton kay gusto ko nga gamiton ti ka, gusto ko nga magpagamit kanako kay daghan kayong mga tao karon nga naas kangit-ngit, wa kay baw unsay angayng buhaton, ikaw kay baw sa kamatuoran pero wa po kay klaro nako. Maunang dalhon ko ikaw ani nga sitwasyon nga sakit kayo, pait kayo aron mo surrender na gid kanako ug magpagamit kanako. Amen. Murag nga na ba? Amen. So again, igsoon pag-antos kay naa day purpose igsoon. So again, unsa man yung mga pag-antos dia. If ever if there's anyone right now this time nga naamos pag-antos bitaw, naamoy struggle ba, no? Ang ako'y kadasig yung igsoon, walay pag-antos nga itugot sa Ginoo nga wala siya purpose. And once itugot niya, para nato nadaot ta or makadaot negatibo pero wa siya itugot nga makadaot. Once itugot ni Lord makaayo. Amen. So, kung karon feeling nimo nagantos ka nya, naigo ka ni, igsoon naglambing lang si Lord nimo. Gusto si Lord nga mo response ka sa tawag niya nga matinud-an. Gusto si Lord nga totally fully surrender ang imong kinabuhi niya. Gusto si Lord nga maglakaw ka sa pagkabalaan ug mubiya na ka sa imong tinaguan diha. Gusto si Lord igsoon nga magamit jud kaniya. That is why gi-allow ni Lord ang mga pag-antos, mga problema sa imong kinabuhi. Kay si Lord nanuktok. Si Lord ning invite na pud nimo nga anak pagamit na lagi nako. Anak mauna, no? Anak gikinahanglan ka nako sa akong kingdom. Anak na kay potential, na kay hiyas, na kay talento pero wa jud ka nagpagamit nako. Di ba? Ana igsoon. As what I have said, igsoon kung makita sa Ginoo ngang pinaka-the best nga pamaagi kanang tagaan ka og tumang pag-antos aron muduol kaniya, why choice si Lord buhaton yun na ni Lord. Akong balikon igsoon. Kung makitaan sa Ginoo nga walay laing pamaagi para muduol kaniya, kung dili dalhon ka sa tumang pag-antos, buhaton yun na sa Ginoo. Kay palangga ka ni Lord, pinangga ka. O gusto si Lord mo balik kaniya. Gusto si Lord magpagamit kaniya. Gusto si Lord nga fully kanabitaw ning surrender ka, submissive ka. Gusto si Lord nga mobiya ka sa binuhatan nimong imong gitagu-taguan. Kanang addiction nimo nga ikaw ray nakabalo imong gitagu-taguan. But still naa ka sa ministry. Gusto si Lord nga imo nang talikdan, imo nang biyaan igsoon. Amen.
Ug akong balikon igsoon, kung mao na lang na pinakadabis nga pamaagi nga dalhon ka sa Ginoo sa tumang pag-antos ug kasakit para mo balik ka, maninuod ka sa Ginoo, buhaton gina sa Ginoo igsoon. Pag-antos with a purpose. Amen. Ngano makaingon mga na pastor, ako diha ko gikan igsoon. Kung wa ko nabuang sa Shabu igsoon, wa ko muduol og Ginoo. No? Kung wa ko natandog akong utok nga di na ko kasabot nga magistorya kung ako lang usa wa ko mo surrender sa Ginoo. Apan gitugot sa Ginoo nga nakasinati kog tumang trahedya sa akong kinabuhi, hapit pa ko namatay oh. Naliki na niya akong ngipon igsoon na disgrasya ko padung mo palit og Shabu. Basta na ay trahedya ba mo toy nahitabo sa kinabuhi nga galibog ko, nahadlo ko kay irehab ko, nahadlo ko sa kong kagalingon nga ngano man magdrive kog motor murag naay maglabay-labay kabayo mga mananap sa akong mata. Di ko ka focus kay ngako daing utok na drug overdose nako. Something nga nahitabo na kay ngano man sa una magsuyop kog Shabu igsoon, inighuman akong suyop, hutdon pa jud na akong rugby nga Apollo nga murag Dino Kulapo, and after that magmarijuana pa gid ko. Ako gyud ang isagol-sagol igsoon, Shabu, rugby ug marijuana perminti na nga akong kinabuhi igsoon. Nya mo inom pa jud ko pangkatog, mao nang kuan sa kong utok ba. Nakita sa Ginoo nga grabe na akong kadautan, kasalbahe, so ako'y tahod sa akong ginikanan. Akong papa, pastor, akong mama, pastora, na ako'y mga igsuon, mga pastor ug pastora. Some of them, are majority of them, naa sa ministry, pero ako labihang badlungona, kriminal, magsigdadag, armas. Lain-laing babae, nakabuntis, ug lain-laing babae, igsuon. Palahubog kayo, magsigilag bidyuki, magsabak-sabak, ug babae, sige, magkakusgakos anang mga bayot, ug unsa na, so grabing dautana. Mao tong mga igsoon nga ang pinaka-the best nga nahunanaan sa Ginoo. Sige tandugon kuning utok ani. Mao to igsoon. Kay ngano man kung wa pa to gitugot sa Ginoo to nga trahedya sa akong kinabuhi nga napraning bitaw ko matod nila. Pisaka akong kabuhi, magsige na lang kog yaw-yaw, way tao ako ra usa. There are so many times nga masakpan ko nila. Kung wa pa ko nakasinati og ingato igsoon di ko moduol sa Ginoo. So indeed, sakto si Solomon. Nganingon siya siyang pulong igsoon nga sometimes itugot ng mga pait nga kasinatian. Usa pata magbag-o sa tong pamatasan, or I mean usa pata muduol sa Ginoo, mo surrender sa Ginoo, manugyan sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo. Mao na nga again sometimes itugot sa Ginoo ang grabing pag-antos, grabing problema, grabing kasakit igsoon nga wala na kay padulngan, wala na kakabaw unsay mong buhaton. Naglibog na ka, nagstruggle na ka igsoon. Aron wala na kay laing choice kung dili mo duol, muhangad, mo sangpit, mo surrender sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo. Wala na kay laing choice kung dili imong klaruhon imong relasyon ni Kristo. Wala na kay laing choice kung dili imong tarungon, imong seryosuhon, imong pagpangalagad sa Ginoo. Wala na kay laing choice kung dili imong biyaan talikdan ang imong binuhatang dautan og tinud-anay na kang maglakaw sa pagkabalaan. Again, igsoon, ang atong pag-antos na ay mensahe nga gidala na para sa atoa. Walay nahitabo igsoon. Romans 8:28, all things work together for good. It means nga walay nahitabo sa itong kinabuhi nga walay kapuslanan. Walay nahitabo sa itong kinabuhi nga tsamba. Walay nahitabo sa itong kinabuhi nga coincidence lang. Walay nahitabo sa itong kinabuhi igsoon nga wa tuyo tanan nay katuyuan ang Ginoo. Tanan gitugot sa Ginoo. Pwede man na dito guton sa Ginoo pero iyang gitugot kay naa siya plano. Ug ang iyang plano aron moduol ta niya, iyang plano igsoon aron maninuod ta niya, iyang plano aron magpagamit ta niya, iyang plano aron mo response ta sa atong tawag niya, iyang plano aron natong seryosuhon atong pagpangalagad kaniya. Kay ngano man tungod kay seryoso siya nga nagtawag sa imuha, gusto lang siya igsoon nga mo response ta niya nga seryoso pod. Amen. Mao na nga di kalikayan, why choice igsoon si Lord. As what I have said, kung nakita sa Ginoo nga ang pinaka the best na pamaagi, tagaan kadako kayong problema aron moduol ka sa Ginoo, mo surrender ka sa Ginoo, buhaton gyud na sa Ginoo bisan sakit pa kaayo. Kay para sa Ginoo bahalag masakitan ka anak, ang importante mo balik ka nako kay kabalo man ka nga walay laing maka-comfort, walay laing makaayo nimo kung dili ang nagbuhat nimo si Lord ang creator na to. Amen. Tingana si Lord igsoon. Daghang nanggawa sa prisuhan nga nahimong pastor. Daghang nanggawa sa prisuhan nga karon buutan na kayo. Daghang nanggawa sa prisuhan uban kauban ako karon igsoon nanggawa sa prisuhan nya karon nagsigi nagwali sa mga piniriso.
Ngano man to igsoon, tungod kay katong napriso sila mao to ilang turning point. Gipasinati sila sa Ginoo nga mapriso sila kay didto sila makaamgo, makahinuklog, nga wa sila choice. Kay samtang naa sila sa gawas di sila ganaha Ginoo. Samtang naa sila sa gawas wa sila hilig og Ginoo. Samtang naa sila sa gawas, yes, musimba pero paron ingnon ra. Samtang naa sila sa gawas, di sila ididma lang nilang pulong sa Ginoo. Pero samtang naa sila sa prisuhan, di sila kagawas. Mura sila na priso, nasa lito, wa sila choice kung dili magbasag Bible, wa sila choice kung dili maminaw sa pulong sa Ginoo. Nagikan siyang mga alagad. Okay, amen? So, sakto si Solomon, sometimes, makasinati ta og pait, sakit, lisod, tumang pag-antos, aron mo dool tas Ginoo. Amen? So, again, wala ko kailan yung mga igsoon, but 100% si Lord kailan ninyo, and, naman mo yung mga pag-antos karon nakita sa nasa Ginoo. Ako dili ko makaingon nga unsa man da, di ko mo comments kayo unsa man nga nung nag-antos mo, pero ako lang i-base sa word ni Lord. Pag-antos nga naay purpose. Walay nahitabo nimo igsoon, wala na nahitabo nimo karon nga tsamba lang. Apan nahitabo na karon nimo kay naay mensahe ang Ginoo sa imong sitwasyon karon. So this time, just try to evaluate yourself ug unsa na, kumusta na imong status sa pagpangalagad sa Ginoo if ever na kay pag-antos karon. This time, try to examine yourselves kung tinuod ba ka nga nangalagad sa Ginoo. Kumusta na ang imuhang commitment ni Lord this time? Amen. Kumusta ang imuhang personal relationship ni Lord? Imong devotion. Amen. Sometimes dalhon ta sa pait, lisod, sakit, aron mo duol ta sa Ginoo igsoon. Amen. Mao ni ang pahinumdum sa Ginoo kanato tonight. So again, wa ko kailan ninyo unsa man inyohang mga struggle karon, para ninyo dako kayong problema, para ninyo igsoon naglibog na ka unsay angay nimong buhaton na nagdako nimong utang or something ana igsoon. But 100% sigurado ko nga wala na gitugot sa Ginoo nga walay kapuslanan. Para nimo imong tan-aw ron mura kag di ka ganahan bitaw ngano manidagang kag pangutana, pero igsuon mao ni timan pwede na di mahitabo apan gitugot sa Ginoo kay naa siya'y purpose. Once iyang itugot, para nimo sa pananaw makadaot pero makaayo gid na para ra na nimo igsuon. Again, walay kasakit, walay pag-antos nga imong na sinati karon nga walay mensahe ang Ginoo. Usa sa mensahe na igsuon si Lord nga unsa man yang gipabuhat nimo buhatan na ayaw pagunya-unya. Ayaw pagdugay-dugay igsoon. Unsa may calling nimo, response na. Unsa man ang talento ug hiyas nimo, ipaggamit na sa Ginoo. Unsa may status sa imong relasyon sa Ginoo, taphaw ba? Seryosuhan na si Lord. Tinud-a si Lord igsoon, postlan man nangalagad kas Ginoo. Hala itodo na igsoon. Mo nang sometimes naa ng mga pait kay nga sitwasyon kasi Lord magud seryoso nga nagpili nimo, nagtawag. Gusto lang siya nga seryosohon pud nimo ang Ginoo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, salamat sa imong mensahe Ginoo nining kagabhion about pag-antos, Lord God. Sometimes i-allow nimo ang pag-antos Ginoo, parang sakit kaayo Ginoo nga sitwasyon, sakit kay nga panghitabo Ginoo. Kung sa tanaw nimo maunay pinaka-the best nga pamaagi na lang aron muduol mi nimo. Aron mo surrender mi nimo Ginoo. Aron maninuod mi sa pagpangalagad nimo, Lord God. In other words, ang pag-antos na aday purpose. Ang pag-antos na mensahe gikan kanimo. So Lord, I pray to all of the viewers right now who are watching. Kung naay nagtan-aw karon Ginoo nga naa sila sa pag-antos Ginoo. Lord, I pray nga imong ipadayag kanila ang imong mensahe. Padaygi sila Ginoo unsay katuyuan na nga pag-antos Ginoo. Kung imo man silang gitawag, I pray nga mo response na sila Ginoo sa ilang pagkatinawag. Kung imo man ang gitugot Ginoo tungod kay ning distansya na sila, ning kang-a na sila sa nga nangalagad nimo, Lord, I pray nga ilan ang ibalik ilang first love nimo. Lord, I pray nga ilan ang seryosohon Ginoo ilang relasyon nimo. Mubalik na sila nimo, totally mo surrender na ug magpagamit nimo Ginoo. Kay nasayod kami, Lord, according to your word. Sometimes, wadyo kay choice, itugot nimo ang tumang pag-antos. Kung mao na lang na ang pinakadabis nga pamaagi, aron mo dool minimo, aron mo surrender minimo,
aron tinud-on kanamo Ginoo, aron magpagamit mi nimo. So Lord, salamat. Salamat Ginoo sa mga pag-antos Ginoo. Salamat sa mga problema ug pagsulay kay ilhana na nga imo ming gihigugma. Kay gusto ka Lord nga makaamgumi. Gusto ka Lord nga muduol mi nimo, seryosohon ka namo Lord God. Kay kung naami sa kaharuhay dili mi makabantay nga nilayo na day mi nimo. Kung naami sa kahayahay, kung naami sa sitwasyon nga kanunay mi nasa comfort zone na mo Lord God. Kanunay mi ginumalipayon, posible nga dili mi makahinumdum nimo. Apan Lord, maulagi na sa imong mensahe, usahay itugot nimo ang tumang pag-antos. Kay gimingaw na day kanamo Ginoo. Kay naa day mitawag pero nagpabungol-bungol mi. So Lord, I pray nga kung naa may nagantos karon nga nagtan-aw Ginoo, makaamgo mi Ginoo. Now is the best time to make a decision nga mo surrender totally nimo. Ang mga lagad nimo nga seryoso nga among buhato ng imong gisugo namo Ginoo. Thank you Lord, salamat. Lord, I pray nga kaning mensahe nga among nadungog karong kagabion Ginoo. Mao ni hinungdan Lord nga maninuod na gid mi sa pagpangalagad nimo. Mao ni hinungdan Ginoo nga totally and fully mo surrender na gid mi nimo. Mao ni hinungdan Ginoo nga magpagamit na gid mi nimo. Mao ni hinungdan Lord nga among i-renew among first love nimo. Mao ni hinungdan nga ang among pagkamainiton nimo nga alagad nimo nga mga sulugoon Ginoo, ibalik namo, ma-on fire migbalik Ginoo. In Jesus name. Salamat Lord sa mga pag-antos nga nagpadala kag mensahe kay gipukaw lang minimo Ginoo, kay gimingaw kanamo Ginoo. Thank you Lord, again salamat kaayo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Holy Spirit, thank you so much for your presence. And this time Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time, mga OFW, tanan Ginoo nga mga nagtan-aw karon lain-laing ahensya sa gobyerno, mga piniriso, tanang tao nga nagtan-aw karon Ginoo. Lord, at this moment Ginoo, I know nga nakakita ka sa ilang kahimtang. Walay malilong kanimo Ginoo, walay matago kanimo, ang tanan dayag kanimo. So Lord, I pray to all of the viewers, to all of the followers in this page, Lord God, mamuhat ka sa ilang kinabuhi. Lord God, I speak blessing. Lord God, I speak life. I speak prosperity. I speak healing sa ilang physical and emotional. I speak peace Ginoo sa mga naglibog, sa mga gubot ang unahuna Ginoo. I speak wisdom sa mga heavenly wisdom sa mga naglibog unsay angayng buhaton aron matultulan sila. And right now I speak heavenly guidance and I speak deliverance also to those people Ginoo nga grabe na slave sa lain-laing addiction, makabaton sila kagawasan sa ngalan ni Jesus. And Lord, I speak miracle to all of the viewers right now. Miracles sigun sa ilang gipangandoy. Unsa may pinakagipangita nila Ginoo nga milagro nining taknaa Ginoo. Lord, imo kanang i-grant, imo kanang ihatag in Jesus name. Imong ipamatud-an Ginoo that you're the same yesterday, today and forever. You're the God of Moses, the God of Paul, the God of Peter, the God of John, and the same God, the same Jesus whom we serve today. So Lord God, again, ang imong nahimo kaniadto nga mga milagro, mga kahibulungang butang, kaya nimo himuon sa mga nagtan-aw karon. In Jesus name, sigun sa ilang gipangita Ginoo. Lord, thank you. Thank you so much that you are a miracle working God. And this time, Lord God, among dawaton ang panalangin. Among dawaton ang mga milagro Ginoo sigun sa among gipangandoy. Among dawaton ang mga kahibulungang butang nga gikan kanimo Ginoo. Dawaton among kaluwasan sa among tibuok panimalay, tanan-tanan Ginoo. Sigun sa among pangandoy, dawaton kininamo uban sa dakong pagtuo. Himua lamang mi Lord nga angayan, kapiyalan, kasaligan, sa grasya nga imong ipiyal kanamo. Mao kini ang among pagampo umahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mayamong bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. That's all for tonight. Salamat sa Ginoo kay wala ning burnout o balik mga igsoon. Grabe ning burnout, maganinag kalit. Pero lang, hilabay naman, no? Importante nakapadayon ta igsoon. No? So again, that's all for tonight. And this time, akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. Siya lamang ang ngayan balikan nining tanan. Again, thank you so much mga subscribers, ani nga page. Thank you kaayo mga
new followers, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. And tanan nga mga avid listeners atong live, mga videos, avid viewers, thank you so much. Mga star senders, thank you so much. And don't forget, sa wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live, free to subscribe. After this mga igsoon, ako ning i-download and then i-upload na ako sa atong page. Amen. Praise God. So again, igsoon, salamat sa inyong pagpakig-uban kanako sa kanginan. And to God be all the glory. I pray and I declare that tonight sa atong pagpakulay, atong pagpangatulog, ang Diyos magauban kanato. Iyang presensya, iyang mga angels magapalibot sa atong Pinoy-anan igsoon. Ug sa uban nga nasa lain-laing nasud karon nga buntag maron diha, di ba? So I declare nga inyong mga lakang giyahan sa Ginoo, and then all the works of your hands, mga igsoon, i-bless ni Lord. Mga OFW, in Jesus' name. Dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Amin sakto gid ka pastor, dili masabtan ang plano pamagi. Amen, amen, amen. Dili gyud nato masabtan sister, kay tawo ra man gud ta, mao nang malibog ang uban, ma-depress kay ila jong tugkaro nang nahitabo, pero no. Nay mga pangitabos tong ginabuhi nga dili nato matugkad. Ang ato lang angay buhaton atong dawaton unya pasalamatan nato ang Ginoo igsoon. Good or bad, praise God. Amen. So see you again next time. Tomorrow makalugar ko igsoon, no, mamalandong na sabta sa pulong sa Ginoo. So again, dungog himaya kung ibalik sa buhi nga Dios. Good night brother, good night sa brad, no? Ampo amping abanti ta kanunay mga igsoon. Kung madagma ta bangon. Di man ma-surprise si Lord na madagma ta. Si Lord excited sa atong pagbangon. Amen, no? Again, ampo amping abanti ta. Good night everyone. See you tomorrow. God bless. Keep safe.